City Councilor sa Mandaue City mitaliwan karon lang adlaw gumikan sa komplikasyon sa gihambi ning balatian. Muduha ka semana na kalabay nagpost pa kini sa social media nga nataptan siya sa COVID-19. Adunay live report si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, nagbangutan karon ang Mandaue City ni ining pagtaliwan sa ilang gihulagway nga veterano nga legislator kanhi barangay councilor o kanhi three-termer barangay captain. Sud sa pribadong ospital, nabugtuan siyang kinabuhi kaganihang buntag si Konsihal Carmelino June Delmar Jr. Si Delmar, 65 anyos, kasamtangang city councilor ug nagsilbi usab kaniadto isip barangay councilor ug three-termer barangay captain sa ibabaw estansya. Gianugnan kaayo ang mayor sa nahitabo kang Delmar nga gidaig niya sa dedikasyon sa trabaho ug pagkamaayong tao. Siya madali-dali gyud ako nga matawag and ug naatay ipatrabaho dako sad siya nahimo sa especially in terms sa mga environmental issues, no? Matud sa mayor, komplikasyon ang gikamatyan sa konsihal. Niadtong Hulyo 22 lang sa iyang social media account nagpost si Delmar nga nagpositibo sila sa iyang asawa sa COVID-19. Mihangyo pa siya sa mga naka-close contact nila nga mag-isolate usab. Gibutyag ni Cortez sa sinugdanan wala ra siya na-admit sa ospital apan nakumbinser nila kini. Confirm, no, positive to siya na kuan gyud COVID gyud tong iyang kuan. Onya sa akong nahibaw-an nay kaning kuan cardiac kuan, no. Human masayod sa nahitabo, ubay-ubay ang mga higala ug kauban sa panerbisyo ang mipadangat sa ilang pahasubo. Nakalitan sila sa panghitabo. Ang syudad mohimusap og tribute sa konsihal ug mimando ang mayor pagpa half-mast sa bandila sa City Hall. Nasayra nato babikan sa staff sa konsihal nga karong gabi gitakda ang cremation sa iyang patayng lawas sa usa ka funeral parlor diha sa Mandaue City. Bob? Daghang salamat Nico Sirino sa imong live report.